Patay nang nadiskubrihan ang 13 anyos nga estudyante nga naligo sa Liboganon River, Barangay Maniki, Kapalong, Davao del Norte niadtong Nobyembre 21, 2024 sa udto, kauban ang unom ka mga amigo. Niadtong higayon na gihimo ang search and rescue operation sa mga personahe sa MDRRMO apan napakyas og wala ikita ang estudyante hinungdan nga gideklara kining missing. Nobyembre 23 adlaw Sabado, nagtinabangay na og pangita ang mga personahe sa MDRRMO ug BFP sa estudyante. Apan, bandang alas 6:59 sa buntag, dihang nakadawat og tawag ang LGU Kapalong gikan sa LGU Tagum ug nagpahibalo nga naay nakita nga patayng lawas sa batang lalaki sa Purok 4, Lapu-Lapu, Canocotan, Tagum City. Dali kining girespondihan ug positibong si J-Boy Salgo ang nakitang patay sa Tagum City. Kahinumduman nga misibat ang namatay kauban ng mga barkadang estudyante sa Kapalong National High School human sa ilang reading lesson ug paniudto. Mismong ang biktima ang giingong nang hagad sa iyang mga kauban nga maligo sa Sapa agi sa likod sa eskwelahan. During orientation, ma'am, na may gina-inform sa ginikanan niya, no lunch break policy. Kung atong eskwelahan karon naka-fence na din siya. Kadto siya nakaambak siya tungod sa kagustuhan sa mga bata nga moambak sa school. Nangita sila way nga makaambak sila sa kural. Sa tinuod lang, ma'am, ang kural, among fence karon dili siya kayo bubo, bigput kayo siya taas, tama-tama nga. Nangita lang jud way ang bata na maambakan jud siya. Gipay mangnuan sa mga otoridad ang mga estudyante nga likayan ang pagligo sa Sapa, hilabi na ko nga dunay mga klase. Dito sa mga bata, isubugo yung siya pero lambingin ito siya maski mga tigulang mga yung kaida mga tigulang iya kuntong amigo lang siya amigo nga tigulang wala kong daw nga narigo ito siya po kabalo pa lang siya kung wala ko tigil sa eskwela dahil magpito siya magpagpito sa mga eskwela dito na ako tigil na pag-goals pag ngayon sa eskwela kagayin na kasi ito siya mata kaya ako sa peston kay birthday na sila ate ba. Ako lang kay manglo sa tumay estudyante dere kay dili lang manikas-a na nahitabo nga insidente nga nalumos ani nga Sapa. Kay manglo lang nako nga kung sa eskwelahan tagihatod sa atong ginikanan, sa eskwelahan tapod sunduon sa atong mga ginikanan. Dili na ta moadto sa Sapa kay kabaluta nga ang Sapa nato bisan mabaw sa tan-awon lalong kayo siya sa actual. Nagpaabot sa kinasing-kasing nga pasubo ang lokal na gobyerno sa Kapalong sa pamilya ni J-Boy. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!